Tas presensya sa Ginoo. Amen? And smile at the person next to you and say, God loves you. Also to the other side, ang Diyos maayo. Amen, amen. Give a big clap offering to the Lord. Salamat kayo sa Ginoo sa mga testimonyo. Makalingkod na ang tanan. Salamat kayo sa Ginoo sa mga maayong butang nga gibuhat niya. Actually, sige naging gabuhat og maayong butang ang atong Ginoon Diyos. Amen? Kita ra ang medyo nalimot. Okay. Salamat sa mga ni-attend sa conference o salamat sad nga adunay panghitabo sa inyong kinabuhi, gibukaw, kuha na mo sa Ginoo, praise God. Unya karon magpadayon kita. Si pastor na siya attenan nga meeting mao nga naa siya sa Manila. And I think he also took the opportunity nga nag-reunion na sad sila sa iyang high school batchmates o hasta elementary. Wala jud magkailhanay. Okay, sometimes we take this opportunity para maka-share sa gospel sa ilahan. So, mao nga wala karon si pastor na siya giatinan nga meeting. I think this week ang ilang meeting. So we thank God nga ihatagan na sa kong opportunity para pag-minister sa inyo. Amen? Andam na mo mga kaigsuunan. Kuha na mo sa inyong notebook o ballpen. Remember, mga disciples na ni Jesus Christ. And as disciples, we are students and pupil. So, kaingon mo, hasta sa simbahan, estudyante gihapunta. All our lives, we are going to remain as students. Amen? Meaning, hungry ka for learning. You are always saying, I need to know, I need to understand. Di ka kaingon nga, humana na, kay baon ako tanan, graduate na ko. Actually, mo graduate lang yung kaaning kalibutan na kung mamatay na ka. Maunay final graduation. But while you are still here on earth, padayon ang atong pagtuon, padayon ang atong pag-uswag, padayon ang atong mga gibuhat sa atong kinabuhi, padayon ang atong mga huna-huna o unsa pa diha. Okay? Di pa man day ko muwali, no? Offering pa diha. Sorry. I thought muwali na ko. Atong abrihan ang atong Biblia sa Proverbs 28:13. Okay. Proverbs 28:13, mga panultihon, 28:13. Mao kini ang gisulti, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid ug nagabiya kanila, makadawat og kaluoy. Okay? Unsay imong gusto? Mo progress ka, mo prosper ka, or di ka mo prosper? Gusto ta nga mo prosper. So ningon ang Biblia, katong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. So kung aduna kay padayon nga gitabon nga kalapasan, sin, sala, dili maayo nga binuhatan. Bisan pag imo nang gitago, no? Kay bao magyud ang Ginoo. Wa gyud tay matago sa Ginoo. So kung magpadayon ta og tago og tabon sa atong mga sala, dili ta mo uswag. Di ta mo unsa mga kaigsunan? Uswag. Okay, so bisan pag nag-tights ka, bisan pag nag-seed ka, kung padayon tabon sa imong kalapasan, dili ka mo kumpisal, dili ka magpasaylo, dili ka maghinulsol, ang imong kasalanan, ang imong kalapasan nga imong gitaguan, maunay magbiran nimo paubos. So, i-cancel ra ang imong mga paghago. So, dili na to angay tabunan ang atong kalapasan. Kung gusto ta nga i-prosper ta sa Ginoo, ato kaning ipadayag sa Ginoo, mangayo tagpasaylo, tungod kay mahimo ka ng hindrance sa atong pag-ampo, hindrance sa atong pagtanom, hindrance sa atong pagtubo diha sa Ginoo. So, kung adunay kalapasan, unsay buhaton nato mga kaigsuonan? Mangayo og pasaylo. Okay? Mangayo tagpasaylo, kung adunay kalapasan, dili kini taguan. Akong usbon pagbasa, katong nagatabon.
Kay dili nato ni tabunan. Pareha ni Adan ug Eva, gitabunan nila ilang sala, gama sila og sinina. Kay gigama og mga dahon. Okay? So mo na yung first fashion. Dahon nga mga sinina, gitabunan nila ang ilang nakedness. Pero ang gibot Ginoo, gilisan ang ilang gigama nga sinina, gilisan og panit sa usa ka hayop. But pasabot nag-offer og sacrifice ang Ginoo alang kanila. So wala gyud tay angay nga pagtabon, walay pagtabon nga takos diha sa Ginoo. Tanang pagtabon kulang. So kung saan pa natog tabon, mo gawas ra gyud na sama gyud nag-aso nga di nimo makumkum. Nakasulay mo aso nga gikumkuman ninyo? Ha? Wala gyud. Bisag kung saan nimo kumkum ang aso, mulusot ra gyud na. So one day, mo gawas ra pud na. So, sawa pa ni gawas, maghinulsol na mga nagpasaylo sa Ginoo. O kantanan mingon all? Amen. So before ka maghatag sa ikapulo, imong mga halad, atong kinahanglan tarungon ang atong mga kinabuhi. Let's pray. Ginoo, salamat kaayo nga aduna gyud kay higayon ihatag ka namo kanunay nga kami magatarong diha kanimo Ginoong Dios. Salamat kaayo Lord nga dili kami nimo gikondenar kundi hatagan minimo bag-ong kaugmaon o karon ang tanan nga gitabunan nga mga sala kalapasan Lord ikaw maga-expose ni ana mangayo kami pasaylo kanimo Ginoong Dios. Salamat kaayo nga sa among pagdala sa imong ikapulo ug among mga halad abri ang kalangitan ug ikaw magabubo niini kanamo panalangin nga gidasok gitantan og moawas pagayon. Salamat kay Lord sa among breakthrough sa among kinabuhi. Salamat Lord nga imong pabor anaa kanamo magapadayon. Og Lord, ang imong success, imong proteksyon anaa sad kanamo. Kinamo giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank God no katong testimony ni Sister Lynn Hart nga sunog na pero nihunong lang gyud sa ilaha. Praise God. Ang proteksyon sa Ginoo anaa kanato. Amen. Okay? Tindog ang tanan, palihog dada inyong ikapulo o inyong mga halad diri. Padayon kita sa pagtuo sa Ginoo. Today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless.
breakthrough to breakthrough. Dapat makatunta every day. How to live a life under the blessings of God. Amen? Dili lang ingon breakthrough. Yes, it's good to have a breakthrough. However, dili man breakthrough every day. Are you here with me? Amen? Ano ay mga butang? You just have to learn how to live so that you are going to be always, everybody say always living under the blessings of the Lord. Amen? So kung adunay breakthrough gihatag ang Ginoo sa atong kinabuhi, praise God. Ang mga hindrances naguba, nabunog o na-destroy na. However, after that, kinahanglan nga makatunta how to live a life under the blessings of the Lord. Remember, nga when you accepted Christ as your Lord and Savior, we belong to the kingdom of God. Ang gingharian sa Ginoo. Okay? Ug adunay mga sistema, mga prinsipyo sa kingdom sa Ginoo. That's why it's important that we learn the principles of the kingdom. Kaya ang atong pamaagi, mga prinsipyo na sa kingdom sa Ginoo. Amen? There are principles, there are laws. Paliho kang kung kuan mo hagaw kayo, di ko klaro. There are laws on the earth. Naay mga pamaagi sa kalibutan, naay sistema sa kalibutan. However, naay mas taas nga sistema. Ug kana mao ang sistema sa Ginoo. Okay? Mao na kinahanglan tang tudluan. Kinahanglan tang unsa mga kaigsuonan. We thank God that in the body of Christ naay lima ka fivefold ministry gifts. Adunay apostle, adunay prophet, adunay evangelist, adunay pastor, o adunay teacher. Okay? So lahi, naay panahon na gahatagan kag inspirasyon. Adunay panahon nga hatagan kag encouragement. Adunay panahon na hatagan kag warning or hatagan kag mga pananawon unsay mga itabo sa future. Pero adunay panahon kinahanglang tudluan gyud ta kada adlaw. Because ang pagtudlo mauna ang maghatag og pundasyon sa imong kinabuhi. Once in a while you're going to be inspired. Once in a while you're going to have a breakthrough, okay? Although we want to have a breakthrough every day of our lives. Pero adunay sistema sa kingdom sa Ginoo. Miyon ang Bible sa Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang pagkakulang sa kaybalo, mao'y makadaot o makautot sa mga katauhan sa Ginoo. Mao na ang gingon, unsay problema? Ang problema mao ang pagka-ignorante sa mga katauhan sa Ginoo. Wa sila kaybalo sa sistema, mao nga they're not going to live according to the system of God. Mao nga wala nagpuyo nga ingon nga under the blessings of the Lord. So usa sa mga sistema sa kingdom sa Ginoo mao ang paghatag og dungog. Living a life of honor. Okay? So ang pagpuyo og honor dili lang naingon nga Lord hatagan ti kag honor, dili lang naingon ana kundi every day of our lives that we'll learn to live a life of honor. There is a praise cathedral. We would like to develop a culture. Usa ka kultura kundiin kita magapasadungog sa mga tao nga angay ipasadungog kanato. Amen? And even in your family, sa imong pamilya, sa imong asa ka nagtrabaho, wherever you go, that the life of honor is not only on Sunday that we say, I honor you, God, but the life of honor is an everyday thing. Kada adlaw nato nga angay nga makatunan. Okay? Diri sa kalibutan, ato makita daghang kay gayagaw. Na ay nga singkahanay, away diri, away didto, and sometimes ingon ana sa atong panimalay. Nakasabot ta? Amen. And you hear so much dishonor, insultuhanay with one another, insultuhanay dito sa atong mga boss, bisan pa sa atong mga gobyerno, dali ra kayo nga moinsulto, dali ra kayo nga mamalibak, dali ra kayong musulti og madili maayo. Pero ang question, ana, mao ba na ang sistema sa Ginoo? Unsa ang sistema sa Ginoo? Para kita magapuyo,
nga always madagayaon. Praise God. I think I like it that way. Mas klaro na ako. Okay? So, ang atong kahibalo, magahatag ka na itong kagawasan. Okay? Ang imong kahibalo, mao'y magapamature ni mo, ang imong kahibalo sa sistema sa Ginoo. Mao'y magahatag ni mo wisdom. Sometimes, we don't act in wisdom. Why? Because we don't know. What ta kahibalo. That's why we need to be taught. We need to be what? Taught. Tudluan gyud ta. Tudluan ta sa mga pamaagi sa Ginoo, prinsipyo sa Biblia, unsaon nga kita magapadayon o puyo sa panalangin. Okay? Adunay usa ka tawo nga gitawag nga maayo kayong magtudlo sa Biblia, mao si Ezra. Sa panahon ni Ezra, nagtudlo gyud siya. Nagtudlo siya sa pangapamaagi sa Ginoo. Nagtudlo siya sa mga laws and decrees of God. Mao mga tao ni tubo, okay? Gikan sila sa bondage, gikan sila sa Babylon. Pero sa pagtudlo ni Ezra, bahin sa pulong sa Ginoo, nakitaan man nila ang Bible, the book of the law. Dugay panahon, wa gyud nagtudlo nila, ignorante gyud sila sa pamaagi sa Ginoo. Pero when they got out of Babylon, dinala si Ezra, unya nakitaan nila ang maong book of the law. Ezra would teach the people. And because of the teaching of the Word of God, nilambo, nilig-on ang mga katawhan o sila nagapadayon o prosper. Okay? Sa 1 Samuel 2:30-31, unang Samuel 2:30-31, naging diribusa si Jehovah. Ang Diyos sa Israel, miingon, ako nag-ingon sa pagkamatuod gayon, nga ang imong balay, o ang balay sa imong amahan, magalakaw unta sa atubangan nako sa walay katapusan. Apan karon si Jehovah nagaingon. Okay, he was talking to the family of Eli. Okay, ingon siya. Ipahalayo kanako kay kanila nga nagapasidungog kanako, akong magapasidungog. Ingon siya, kung kinsa ko na magpasidungog kaniya, ingon ang Ginoo, ako magpasidungog. O kanila nga magatamay kanako, ako pong pagatamayon. So this is a principle in the kingdom of God. Kung kinsa ang magpasidungog sa Ginoo, unsay ang buhaton? Iya pong pasidunggan. Kung kinsa ang magatamay sa Ginoo, iyahang pagatamayon. Okay, mao na ang prinsipyo. Mao na ang sistema sa kingdom sa Ginoo. Kung gusto ka nga mapasidunggan, pasidunggi ang Ginoong Diyos. Okay? Kung ikaw nagatamay, ikaw pagatamayon sad. So the Lord is saying, kung unsa imong buhaton, mao sa na ibobalik nimo. Mao na that's how you are going to be treated. So sometimes we think, Lord, maluluyon raman ka o na, no? Naay sistema ang Ginoo nga kinalang makatunta. Mao na gingon, you will know the truth, and the truth will set you free. Ang kamatuoran nga imong nahibaw-an, mao kanay maghatag og kagawasan kanimo. Mao na kinahanglan nga may bawta. Kinahanglan makatunta unsa ang sistema sa Ginoo para dili kita magpuyo sa pagka-ignorante. Ignorante ra gyud ka. Ignorante ka, wa ka kabaw nga kung magluto kag kanon, butangan dai siya tubig. Imo ra gyud diretso butang sa, imo ra gyud diretso salang, okay? Ngayon ka, api na kog nagluto man ko, nagluto lagi ka pero ignorante ka. Wa nimo gi-apply ang angay nga buhaton. So bisag naa kay bugas, imo nang gibutang diha dai kalayo, tungod kay wa nimo butang kag tubig, unya na butang kag tubig, sayo pag yun, daghan pag yun kayo. Labaw pag yun sa bugas. So muna nga, nagkaingon-ingon na lata or nahilaw ang imong giluto. Amen? Okay, let's pray. Lord, salamat kaayo. Ang imong pulong magahatag ka na mo kahayag. Ang imong pulong magatudlo ka na mo, Ginoong Diyos. Aron kami makabaw sa imong sistema sa kingdom sa Ginoo. O kami magapuyo in line diha sa imong sistema, Lord. Tudlo imi Ginoo pinagi sa imong balang espiritu, kini among giampo sa ngalan ni Jesus.
Amen. Okay. So unsa man ang word nga honor, unsa man ang dungog. Okay? Ang Hebrew word ana is kabad. Kabad. It actually means heavy. Kung ang usa ka butang, okay, na ay honor, na ay dungog, bugat siya. Okay? So when the glory comes upon you, you can feel the heaviness of God. The glory of God is upon this place. The heaviness of God, it means to be heavy, to be rich, and to be honorable. Okay? It actually originates in the heart. Makita, di na nimo makita no in your natural eye, pero makita nimo pinaagi sa binuhatan sa usa ka tawo. Kay baw ka gigihatag kag pasidunggan, gagi-honor ka because of how the person is acting towards you. But it originates in the heart. Magasugod ka na sa kasing-kasing. Unsay gihatagan nimo og bili. Unsay gihatagan nimo kabugaton. Like for example, na iniimbita ka nimo karong Sunday mga ligo tag dagat. Karon ang question, unsay imong gihatag kabugaton? What is more valuable to you? And you say, hadi lang ko kay musimba ko. At tumanta sa Sheraton. At ta dito sa kuan sa Shangri-La. Once in a lifetime na bitaw ni. But you think that God, the things of God are more heavy? They are heavier? So mas gipili nimo ang asa gihatagan nimo mas bili ug mas dakong kabugaton. Amen? Mao kana ang honor. Gihatagan nimo siya mas bili, gihatagan nimo siya kabugaton. Because that is what the word honor means. Heavy. Kabugaton. May kabigatin kay ni siya. Bigatin. Bugat ni siya kaayo. Mas bugat na ako kining butanga. Mao ni akong gipili. So that is what honor. That's what honor means. Okay? And makita ka na sa atong mga linihukan. So honor is about the value or weight we place on a person or something. Okay? Last Thursday, gi-invite me, paka-order me og. We're just invited. And kinsa may naadi ha, wala kamurag yun. And we felt honored. Kami ra gyud. Kami ang gimbita, gipakaon ra mi, giihawan ra mi turkey. Siya di lang ta mangibita sa uban. Kay daghan na kayo istorya, kamura ang akong gustong imbitahon. And I would say that in that sense, we felt honored to be invited, gihatagan og bili. Nga kami ra gyud giihawan og turkey. Although mag-ihaw man sa uban. But then at that very moment, amo ra gyud to exclusively for us. Something that was done for us. Okay? So, the world is full of dishonor. Okay? People dishonoring God, people dishonoring, like in the family, children dishonoring their parents, or husband dishonoring the wife, or even the wife dishonoring the husband. So daghan kaayong dishonor. Okay? Bisan pa, kana sa traffic enforcer, atong i-dishonor ang mga traffic enforcers, ang miyong kanaron ay unsa ra man na sila. Okay? Not understanding that in terms of traffic enforcement, mas bugat sila kay kanimo. Bisan pa, ikaw tag-iya niya ng kumpanya, pero in that aspect, in terms of traffic, mas bugat sila kay nimo. Amen? And they deserve to be honored. So si Leah, ingon siya, may siya sa verses, chapter 30, 19 to 20, og nanamkon si Leah pag-usab, og gianak niya kang Jacob. Ang ikanom ka anak nga lalaki, og mingon si Leah, ang Diyos naghatag ka na kung usa ka maayong bugay. Karon mo tipon ka na ako, nga akong banag kay giangkan na ko siya usa ka lalaki. Okay. Imtanaw ni mo, minsan na ron the Lord will na, my husband will now honor me. Okay, obviously, wag yun gitreat og tarong si Leah. Kaya nga naman, because si Rachel magyod ang gihigugma ni Jacob, di ba? Unya, deceptively, nahimong asawa si Leah. Tungod gi-deceive, gilinlang ni Laban si Jacob. Ingon siya naron, naamagod mi tinuhuan diri.
Dili usa maminyo ang manghod, kung dili minyoon ang maguwang. Na kay elder man si Leah. Mao si Leah ang iyahanggi, paminyo kang Jacob. And I would say because of that, Jacob dishonored Leah. And you could just imagine, sa pangalan sa anak ni Leah, mabati nimo ang kasakit, ang pain nga iyang gi-experience. Nga there is always that competition. Kita gid nimo nga wa siya tarunga og tatar ni Jacob. Wa may sala si Leah, di ba? Di man to sala ni Leah. However, because of the situation, wa gyud siya tarunga og treat. So ingon siya, probably this time, tungod kay lalaki na sad ning akong anak, probably this time i-honor ko sa akong bana. Okay? So you can just feel the pain of the wife who has been, wala siya ma-honor. Okay? And then the Lord has commanded us to live a life of honor. Iyatang gimanduan nga kita makat-on mo hatag og pasidungog. Probably in the life imong pamilya wala na anad og honor. Wala na anad og hatag og pasidungog sa mga tao nga angay pasidunggan. This is the time that you learn to live a life of honor. Ngano man tungod kay gimanduan ta sa Ginoo. That in the kingdom of God, adunay sistema, ang kanang sistema gitawag og honor. Dili mo masulti nga pareho ra man tatanan, equal ra tatanan dili oy. Di ta equal sa Ginoo. Are you here with me? Never ta mo equal sa atong mga ginikanan. Di ka mo equal sa presidente sa Pilipinas. Yes, tao ra tang gibuhat ang tao tanan. Pero adunay lain-lain nga naay mga laing posisyon, lain-laing otoridad. And you have to understand, unsay akong posisyon when it comes to this person, unsay akong posisyon. Because in that way, you will be able to deal with the person wisely. Amen? And live a life of honor. Gingnan si Eli. Gingnan man ang Eli. Dagang report. Eli. Pare nga Eli. Pastor Eli. Imong mga anak ba? Na ay mga babae. Okay? Na ay mga babae ang mga worship leader. They are sleeping together with the worship leader. Unya ang imong anak Eli, ang offering, nanguha ra sila sa offering gibulsa. Unya imong anak Eli, before me offer me pagkaon, mamugos. Ingon na ron, tagai kog the best part. Okay? Naay magdala og lamb. Ingon siya, sige sunugan na, tagai kog the best part. Before pagani na mo na offer sa Ginoo, nanguha na sila. And there has been a report. Unsa gibuhat ni Pastor Eli? Wa niya gi-restrict. Wa niya, siguro gingon mga anak hunungan na ninyo. However, he did not do anything. Wa niya tangtanga sa ministry. Wa niya tangtanga. Wa niya ingon nga, sorry mga anak, dili ni pwedeng mahitabo. Kaya wa niya badlunga, wa niya gikorek, wa niya gidisiplina. Nahitabo, ningon ang Ginoo, Eli, you honor your sons more than me. Mas nahadlok ka sa imong anak kaysa kanako. Unya, in one day, all of the sons of Eli died. Not only that, he also died on the same day. Not only that, ang iyang apo, ang iyang daughter-in-law nga asawa ni Phinehas, namatay on the same day. All of them died on the same day. Why? Because they have not learned to honor God. Medyo sad story siya. Maunang Ginoo, I will honor those who honor me. And those who treat me with disdain, I will treat them with disdain. Stricto kayo ni nga istorya sa Ginoo. Ang magapasidungog kanako akong pasidunggan. Ang katong dili maghatag kanako pasidungog, di sad ko magpasidungog kanila. Meaning, Eli, you made your children heavier than me. Mas gipili nimo sila kay kanako. Mas nahadlok kanila kay kanako. And in that day, tanan sila nangamatay. Mao na ang iyang apo nga gianak kay napildi man
ang mga Israelita. Ang Ark of the Covenant na nadala sa mga Philistines sa kaaway. And that Ark of the Covenant represents the presence of God. Pagkadungog ni Eli, yun siya naroon nadungog niya ang Ark of the Covenant na agaw sa kaaway. Grabe na heart attack or na stroke si Eli, tambok mas Eli. Nahulog nahayang tungod kay na heart attack siguro to or na stroke, nahayang siya ang iyang napiko gyud na iyang nabali gyud. And then on the same day, kadungog sad ang iyang daughter-in-law na nabdos prematurely nanganak. Unya before siya nanganak, ingon siya ang pangalan aning anaka Ikabod. The glory has departed. Okay, so before siya namatay, nganli ning bata ag Ikabod. Unya namatay sad siya. So it's a very sad story, okay? But we must learn how to honor the Lord. Amen? Okay? So, what does honor do? Okay? Number one, it brings a breakthrough in your life. Kinsa kaninyo nagkinahanglan og breakthrough sa Ginoo? Amen? Okay? Kung kinahanglan kag breakthrough sa imong kinabuhi, the life of honor will bring breakthrough in your life. Amen? Kung ikaw magkinabuhi nga dunay honor, you are going to be out of that life. You will have breakthrough. 1 Chronicles 4, 9 to 10. Kini si Jabez. Kinom din ni Jabez? Amen? Si Jabez. Ingon diri og si Jabez, labing talahuron. Unsa kuno siya? Talahuron. Meaning he was an honorable man. He was a man who lived in honor. Okay? Maghatag ko siya tahod. Mutahod siya. Muhatag siya bilis sa mga katawhan around niya. Ingon siya, si Jabez labing talahuron kaysa iyang mga kaigsuunan. Dagan siya magsuon. Ang iyang pangalan nagingon og pain. Kasakit. Okay? Kinsa nagngalan niya kasakit? Ang inahan. Ang inahan niya naghatag og tunglo. Gitunglo si Jabez sa iyang inahan. Kining anaka niya kasakit gyud ni. Okay? Kinabuhi niya mahimong kasakit. Bisan asa siya, mag-cause siya kasakit. Kaya tungod kining anaka ni, naghatag ka na kong kasakit. Pag nabdos pa lang nako niya, nabati na ko ang kasakit. Mao na kining anaka ni, nganlan ti kong kasakit. So it was actually a tunglo. Gitunglo siya sa iyahang kaugalingong inahan. Amen? Grabe no? Kita usahay mga ginikanan, dili ta mag-careful sa atong pangalan nga ihatag sa atong mga anak. Kinala mag-careful ta. Ato silang butangan og tunglo sa ngalan pa lamang. Are you here with me? Amen? Okay. Yeah. He was in pain. He was born in pain. He lived in pain. He caused pain. Okay? And he was in pain. That's the word Yabez. Okay? It means to grieve. So bisag asa gud kin-imagine nimo bata pa siya, Yabez. Okay, gitunglo yun siya. Kasakit. Nobody would want to go around him. Ano man? Because he is going to bring pain to you. And he will also be in pain. So you could just imagine ang kinabuhi ni Yabez, nga puro kasakit. Kung imong kinabuhi karon puro kasakit, I'm telling you that honor is going to take you out of the life of misery. Amen? Probably. Mauna nga nagkasakit ka because you have been living a life of dishonor. Dili ka kay balong mo pasidungog, dili ka makabalong mo hatag og sa laing word nga honor. Sa to akong term gigamit ganiyan nga pinisaya. Di ka kay balong nga mo pasidungog, di ka mo hatag og value ni anang mga tao nga angay nimong hatagan og value. Okay? So his mother put a curse on him by naming him Jabez. And there was no way for him. Walay laing pamaagi. Bisag kung saan niya paningkamot, he's going to be in pain. Pakyas ra gyapon siya. Ngano man, tungod kay it has been a curse on him. Mao na gyud imong kinabuhi, kasakit gyud ang imong kinabuhi. But what does the Bible say? Usara ni ka-sentence no sa Bible. But this tells us a lot about who Jabez was. It says that Jabez was an honorable
man. Usa ka siya katao nga bisan pa sa iyahang kalisod, bisan pa sa iyang kasakit, kay balo siyang mo-honor. Okay? Ako yung nauna, in what way ni honor si Jabez? Yun siya, daghan man siya igsuon. But Jabez was more honorable than all his brothers. Okay? Meaning, he had the right to say, mga nagyug ko maginganlan kog pain. Grabe, kasakit imong gihatag na ako ma. He had the right to say, of course, grabe ka ma. He had the right to be bitter towards his parents. However, he was more honorable than his brothers. So, mas nisrespeto siya. Mas nihatag siya balor siyang ginakanan kaysa iyang mga kaigsuunan. Are you here with me? Ang uban niyang kaigsuunan, wala matunglo. Okay? Wala hatagig bati nga pangalan. Apan si Jabez, he was more honorable than his brothers. Meaning, iya gyapon girespeto, iya gyapon gitahod ang iyang mga ginikanan in spite of the fact that he was named Jabez. Okay? So, nagsulti din nga, kung ikaw, makaibaw nga mo honor, muhatag og pasidungog sa mga tao nga angay natong pahisidunggan. Ang pagpasidungog magahatag og breakthrough sa imong kinabuhi. Amen. Magahatag ka na, yes, seed is very powerful. But here is another principle. Honor will bring a breakthrough in your life. From a life of pain, if you learn to live a life of honor, from the life of pain, that pain is going to be taken away from you. Nagampo siya. Nagampo si Jabez, ingon siya sa 1 Chronicles 4, 9 to 10, og si Jabez, labing talahuron, mo rin ang term. Siya labing talahuron kaysa iyang mga kaigsuunan. Ug ang iyang inahan nagtawag sa iyang ngalan nga Jabez nga nagaingon, tungod kay gipanganak ko siya sa kasubo. Si Jabez nagasangpit sa Diyos sa Israel. Okay? Kabaw siya nga iyang sitwasyon. Dili niya ma-blame yung ginikanan. Dili siya matangtang ang iyang sitwasyon, pinagis yung ginikanan. Why laing makatangtang sa iyang sitwasyon? Kundili ang paghilak o pagcry o pagampo lang diha sa Ginoo and live a life nga talahuron. So bisan pa sa iyang kasakit, talahuron ra gihapon si Jabez. Amen? Amen. You know when a person is in pain, di ba? Bisan asa siya mo adto, he will be causing pain. Are you here with me? You know when a person napaglisura, ikapuyo ni tawhana, uy, lisura kay ni bataan. Sige, pangilabot, sige kuan, sige daot. And you know that person is going through that, doing that because he himself is in pain. Are you listening to me? Amen? Ang usa ka tawo nga nagpuyo sa kasakit, most likely, for example, kita niya yung pamilya, uy, grabe silang pamilya. Nice silang family. What will that person do? Ilabtan ka? Kaya nga naman that person doesn't have wala siya anak. Are you here with me? Okay? Inarong, grabe, ang iyahang auto ingon ani. Nga magsulti na, nangawat na. Nga nang musulti ka na, wa man ka. Wa man ka ana. Pero kung ikaw tagaan ani, malipay ka? Hello? Malipay, oy. Pero kay wa ka, hindi ka agrabiha. Ngawat yun na, uptights na, upiring na sa mga katauhan. Are you listening to me? Sometimes kung wala ka, masina ka. Amen? Okay? So some hurting people, they also cause pain. They also hurt others. Why? Because they themselves are hurting. Okay? Mao gyud natong bantayan. Sometimes when we are hurting, okay, naatay mga gibati nga kasakit sa sulod. Imo ka istorya diha bisag sa tarong iyang pagtreat nimo, imo sa diyang pasakitan. Kaya nga naman ikaw na kay kasakit sa sulod. Mao na that you're going to cause pain. And Jabez, ingon siya, si Jabez nagsampit sa Ginoo sa Diyos sa Israel. Nga nagingon, hinaot unta, Lord, nga panalanginan mo gayud ako og dugangan ang akong utlanan
o nga ang imong kamot, mag-uban ka nako. So nihilak siya sa Ginoo, siya, Lord, siya, mag-uban ka nako sa kadautan nga kana dili magpasubo ka nako. Ug ang Dios naghatag kaniya sa iyang gipangayo. Unsay tubag sa Ginoo? Gihatag. Kung unsay gipangayo ni Jabez, gihatag sa Ginoo. Ingon siya, Lord, ang akong utlanan padaka. Meaning ang akong yuta, Lord, padaka, i-expand ko, Lord. Hello? Akong negosyo, Lord, i-expand. Lord, ang akong pangalan, mahimua nga humot. And siya, expand my territory. O kana, dili magapasubukan nako ang Diyos, naghatag kaniya sa iyang gipangayo. He said, Lord, nga dili nako magkasakit, Lord. Hunong naning kasakit sa akong kinabuhi. Enough is enough. Amen? Amen. How many of you nagkasakit po sa inyong kinabuhi? And you just say, Lord, enough. Pwede ba? Hunong na, stop na. Okay, pwede ba mausab na, Lord? Amen? O si Jabez, gidungog sa Ginoo, kaya nga naman, he was an honorable man. Amen? Sometimes ang atong prayer, no? Kung dili tam, yun gani, ang Bible, no? Mga bana, pagbantay mo, how you treat your wife, because I may not answer your prayer. What is God saying? Honor your wife. Okay? Even as the wife needs to honor the husband. Amen? Ngayon siya, ang imong pagdili, pagpasudungog, mahimo ka ng babag. A life of dishonor is going to be a babag. Mahimo ka ng babag sa imong pag-ampo. Mahimo ka ng babag sa imong mga pagpaningkamot. Instead ka mo lampos, dili na noon ka kalampos. Ang mga bata niya sila, tagay kong kwarta. Sige, hatagi sa kwarta mga bata. Yeah, nangayo sila. Okay? Na, duulag yun si mamag, si papa. Yeah, nagdala pag yung envelope. O next time, hatagan na nato silang pang tithes o pang offering before pa mo simba. O dili man din mama ning giduulan, si auntie man. Si mama, mama. Mas dagag kwarta si auntie. Praise God. Okay? Are you learning something here? Amen. Okay. Ikaduha. A life of honor makes you qualified for noble purposes. Mga halangdon nga mga buluhaton. Kinsa kaninyo gustong gamitos Ginoo? And as you pray, Lord, gamita ko in a noble way. You know how you can be used by God in a noble way? Be an honorable person. Okay? Ingon diri sa si Mary, si Maria. Ado na ba'y laing babae nga naka-experience si Maria? Do na ba'y tao nga wa kaila kang Maria? Naa ba? Wala. Wala. Basta siguro Muslim kaila kinsa si Maria. Nga si Maria ang halangdon nga inahan ni Jesus. Nahimo siyang halangdon. Okay? Nagitay pag-ampo sa Katoliko. Unsa kay ito? Hail Mary. Okay. Halangdon nga Maria. Okay. Hail Mary, full of grace. Napuno ka sa grasya. Nganong ang minana man ang klase gitagaan siya og dungog. Si Maria gigamit in a noble way. O way laing babae nga gigamit sama kang Maria. So if you want God to use you in a noble way, you have to learn to be honorable. Amen? In fact, ingon ang anghel, ang manulunda sa Lucas 1:28. Ug ang manulungga metong mingon kaniya, kumusta ka? Babaeng hinalagan. Babaeng hinatagan sa grasya. Ang Ginoo anaa uban kanimo dalaygon ikaw. Unsa siya? Dalaygon. That's honor. Okay, you are honorable. Dalaygon ikaw diha sa mga kababayinan. Ikaw labaw sa mga kababayinan. Ikaw la Maria labaw sa tanan. Gigaman ko siya prayer sa Catholic Church. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Yes, okay? So Luke 1:26-28 tells us that she was an honorable
woman. God gave her the honor of being the mother of Jesus. Grabe. Nga pagbisita niya siyang igagaw na si Elizabeth. Niunsa ang tiyan nga na si Elizabeth? Nilukso. Kinsa man tong nilukso? Si John the Baptist, nilukso. Unya ningon si Elizabeth. Igagaw raman ta sila. Okay. Ningon siya naron, in a loud voice, she said, "Blessed are you among women." Grabe. Labaw ka. Halang doon ka sa tanang mga babae. And then, halang doon sa ang anak-anak sa imong tiyan. Pingon siya, why am I so favored? Gibisita ko. Nimo. Grabe. Halang doon ka nga babae. Unya, imo kong gibisita. She felt so honored. Cousins ra sila. Okay? Halang doon ka nga pagkababae. Dili kasama sa ubang babae. Halang doon ka. You're a blessed woman. Okay? She was honored. Okay? She is honored, in fact, from generation to generation. Amen? Ang iyang pagkahalang doon, generation to generation. And I believe the Lord used her because she was an honorable woman. Ingon sa Luke 1:46-48, for he has been mindful of the humble state of his servant. Mani prayer ni Mary. Ingon siya, my soul glorifies the Lord. My spirit rejoices in my God. And she said, for he has been mindful of the humble state of his servant. And she said, Lord, grabe, Lord. Grabe ang honor imong gihatag nako to be the mother of your son, Jesus Christ. And she said, from now on, all generations will call me blessed. Yung siya, tanang henerasyon, magasulti nga ako, gipanalanginan ni mo, Lord. Okay? So, she lived a life of honor. And in 2 Timothy 2:20-21, in a large house, there are many articles. Diba? Sa ako nga balay. Naay mga gamit na mga plato pang ordinaryong okasyon. Are you here with me? Nasa'y mga plato, kutsara pang pista. Para sa mga halangdong bisita. So, wa ka gipakaon sa mga ordinaryo nga mga kubyertos, kundi naaragay mo gawas pag naay mga halangdon nga tao nga ni bisita. So, it's the same thing in the house of God. Ingon siya sa house sa Ginoo. Sa dakong balay, daghang gamit. Kitang tanan gamiton. Pero naay uban nga alang lang sa mga halangdon nga paggamit. Are you here with me? Naiuban, pang common, ragyod sila, pang everyday. Pero naiuban, alang sa mga halangdon nga gamit. Meaning, if you are an honorable person, you're going to be used for honorable ways by God. Amen? Makatunta. Ingon siya in 21. If a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument of noble purposes. So, Mary was used as an instrument for noble purposes. Noble gyud to. Wala gyud laing mo qualify. Si Mary ra gyud. Para ra gyud to niya. Okay? Ikaduha, honor. So, ikatulo, una, you'll have a breakthrough in life. You will live under the blessings of God if you learn to live a life of honor. Number two, you will be qualified to be used for noble purposes. Number three, it gives you a good name. An honorable man. Kanang tawhan na ba? Kuan kay siya. Respetado kay siyang musulti. Matthew 26. Ang babae, 26:6-13. Adunay babae. Naa siya'y perfume. Kaysa ninyo na ay perfume? Tagpila inyong perfume. Tag-20, nas kilid-kilid. O sa kaminit lang, wala na. But this woman, ang iyang perfume, pilay cost sa iyang perfume. 1 year nga salary. Grabe. Kung 10,000 ang minimum butang nato, pilay cost ani nga perfume. 120,000 nga perfume. Imo ra ba nang gamiton everyday? Di uy, kung magamit pa ka, gagnagmay pa yun para dili maurot. Pero kining bayhana, unsa yung gibuhat? Pag diya si Jesus Christ, ingon na si Jesus Christ, ibisita dito sa balay. Okay, niadto siya, great character actually siya.
Ugon sa iyo iyang gibuhat, iyang gibubo ang iyang tibuok nga perfume. Ingon sila kining bayhanan ni gausik-usik ra ko di ka mahala ng perfume. Ingon si Judas gibaligya tanan niya. Hatag tanan dito sa mga pobre, mga way kaon. Ingon siya, the poor you will always have the poor, but you will not always have it. This woman, she has done that to honor me. Iya kong gipasidunggan, iya kong gihatagan og dakong bili, nga ang pinaka-precious niya, mao yang gibobo, siya tiil ra nako. Unya, di pagyudingong, oy na friend aha, 2 drops ra ka Lord. Iyahang gihurot. Amen? Iyahang gihurot. Okay? Ngayon siya, why are you bothering this woman? She has done a beautiful thing to me. Tanaw ni mo, usik-usik ra. Pero di, uy, iya kong gipasidunggan. Are you here with me? Iya kong gihatagan og bili. Wa siya niingon, katurang perfume sa kilid-kilid. Nagpili siya sa iyang mga tanang perfume. Di ba naman tayo mga pang-adlaw-adlaw, natay mga ordinary ran eh. Ayan siya, kanig yung pinakamahal ang akong pilion. Kaya nga naman, ako siyang hatagan og bili. Ako siyang tagaan o pasidungog. I will give him honor. Amen? Amen. And you know this woman, ingon si Jesus Christ. Yes, ingon siya sa verse 11. The poor you will always have with you. She has done a beautiful thing to me. The poor you will always have, but you will not always have me. When she poured this perfume on my body, she did it to prepare me for burial. I tell you the truth, wherever this gospel is preached, ang iyang story will also be told. Amen? Ang iyang istorya, apilon yun nag-istorya. Nga naman, in memory of her. Memorial ni ining bayhana. Apil yun just Bible. Because she has done an honorable thing. Dili gamay ang iyang gibuhat alang kanako. Mao na even karon we talk about it to give honor to that woman. Because she has done an honorable thing to the Lord, okay? So the woman honored Jesus with her most precious perfume, okay? And you know what? Jesus reciprocated. Gisuklian ni Jesus. How? By giving her a good name. Everyone is going to tell that story that you have done an honorable thing. So when you do an honorable thing, even the next generation, they'll give you a sweet-smelling story. Di kayo ingon, kato si Kuan, pati kato siya. But they will give you a sweet-smelling story. Ang imong istorya magapadayon. Di ba ka ng perfume? Nilabay na ka. Pero, naagyapon ang imong baho, ang imong pagkahumot. You're already out. You're not there anymore. Your presence is not there anymore. But they can still feel your presence because of your smell. That's what happens when you bring honor to the Lord. Okay? Number 4. When you honor, puts a stop to the plague. Lately, unsay plague, unsay pestilence nga itong na-experience. Ang COVID, pila kalibo ang nangamatay sa COVID. Grabe. Okay? Na ay daghan akong gitanaw no pila to ang report to pila to ka milyon ang nangamatay to ako mato gisulat why is it not here pila ka milyon ang nangamatay sa COVID daghan pero ingon ang Biblia unsay makahunong sa plague it's honor. Naay nangamatay at that time, nangamatay mga tao sa Israel. Nga naman, because they have dishonored God. Alam, minyo sila, bisan kinsara. Gina sila Ginoo, ayaw mo minyo, tagalain. Kaya nga naman, they will only lead you to idolatry. Kung muminyo kag mga tagalaing nasod, ilang dado ng ilang tinuhuan nimo. O ikaw dili na mga lagad sa Ginoo. Pero nagminyo man sila, minyo sila mo abay, minyo sila ganun.
Nang hilak sila kay mga naman, daghan na kayo nangamatay. Akong tanaw, no? Akong pilito ka, libo-libo na ang nangamatay. Wait, ha? Wait. Tepa. Daghan na ang nangamatay. Actually, 24,000 ang nangamatay. And they were indulging in sexual immorality with Moabite women. Nang hilak silang tanan, Lord, paunungan na ng plague. Nayo sa kalalaki. Grabe. Baga, rago siya now. Nagdala siya sa asawa nga Moabite. Nang hilak sila si Moses, mga all katawhan. Lord, unungan na ning plague. Nakaw siya kauban ang iyang asawa nga Moabite. Si Phinehas, sa gibuhat ni Phinehas, kuha siya og spear. Nidagan si Phinehas iyang gipatay. Grabe. Patay niya ang lalaki o ang babae. Kung sa Ginoo. Nihunong ang plague. Are you here with me? Nganong nihunong ang plague? Siya kini si Phinehas. He honors me. Ano siya? Iyang gipasidunggan ang akong ngalan. This Phinehas is zealous for my name. Okay? He is zealous for my name. Iyang gipatay diretso. Wa siya ng Phinehas, nga na yung gipatay. Wa siya ingon, this man Phinehas, he honors me. Okay? This person, marag nasuko si Phinehas, nag-holy anger siya, gipatay niya diretso, and the plague stopped. So a life of honor stops the plague. Are you here with me? Yes, give a big clap of it to the Lord. Kanigi, gibrug yun is Ginoo sa akong kasing-kasing. In everything you do, do it for the glory of God. Bisan pa sa simbahan, di tala magsagad lang hugaw-hugaw for the glory of God. Bisan sa mga bayronon, unahon yun nato na for the glory of God. They would not say, nga nang utang-utang mo, simbahan man ta mo. Lord, imo ning ngalan, Lord, di ko ganahan nga madaot imong ngalan. Are you here with me? Gibrug yun as Ginoo sa akong kasing-kasing. Bisan pa sa among balay nas Ginoo. I want it clean. I want it honorable. Because where I live is where God lives. Amen? And where we stay, we are here, this is where God is. Maundit na maghugaw-hugaw mga kaisunan. Are you here with me? Because we would like to bring honor to the Lord. Yes, sa gawas, warehouse rani, pagwapuhon nato sa sulod. Because God is in this place. When they say, wow, ingon say, Pastor, grabe magasto tag-ingon ani. Because na, ayaw ko na una para na nako. Kanang opisina, limpyuhan na opisina. Minsan, igo na na. May kung pila lagi pag-limpyuhan na, pila cost ana. Ayaw una para na nako, para nas Ginoo. Because when you think it's for me, it will be expensive. You would say, usik-usik ra. But when you think it's for God, it's not usik-usik. But it's to bring honor to the Lord. Give a big clap of it to the Lord. Amen? Mauna. Yan siya ka ng perfume, usik-usik na. Kay Montan-aw tao ra si Jesus. But when you think this is to give honor to the Lord, kulang pamangganin ng perfume. Are you here with me? Amen. So let it brew in your heart that we live a life of honor. Amen? In our ways and even how you present yourself, okay? You need to say, this is for the glory of God. It's not for me. Mga nagingon ng Bible, whatever you do, whether you eat or drink, do it all for the glory of God. You're doing it. Why? Because you want God to be glorified. Nga nung nag-exercise ka, I want God to be glorified. It's not about me. Yes, I'm going to have good health. Yes, I'm going to live a long life. That's a benefit. However, most of all, it is for the glory of God. Amen? Because we are temples of the Holy God, of the Holy Spirit. That's why even in this place, ato nang husbon, let's live a life of honor. Are you here with me? Kita gani kang sagbot. That's not supposed to be here. This is a place where God dwells.
Amen? Pero kung yung tanaw ra ni, warehouse ni, hugaw-hugaw ra ni. Ordinaryo ra yung tanaw ra ni. Okay? Ordinaryo ra. Mauna, nga bisan na ang presensya sa Ginoo, di gyapon kakabati sa presensya sa Ginoo. Ingon si Jacob, I did not even realize this is the house of God. Unsa gisulti ni Jacob, bato ra yung giling ko igihigdaan. Pero naka-dream siya. Nakakita siya pananawon sa Ginoo. Pag mataningon siya, I did not realize this is the house of God. This is Bethel. Bato ra to. But he realized nga kini diri ko naka-encounter sa Ginoo. And he nausab ang iyang pagtanaw. The place nga batura, it became heavy for him. Amen? Why? Because this is where I have encountered God. Some of you may look at this as a warehouse, but this is where you have encountered God. Amen? This is where your marriage has been corrected. Wa mo na minyo, but you came to this place, you are being taught, and then naminyo ka karon, gipanalanginan ka sa Ginoo. Don't you ever look at this place as an ordinary place. This is where you encounter God. Amen? Are you here with me? Amen. Let it grow in your heart. So this man Phinehas, he said, the Lord, he was so zealous for the honor of God. Grabe ning tawhana, wa man li espeto sa Ginoo. Automatic, kuha siya bangkaw, iyang gipatay. And then ingon ang Ginoo. The plague, in the Philippines, there have been over 64,000 deaths because of COVID. Dahil lang nga case, 24,000 namatay. And that 24,000, nahunong. Nga naman, because one man was so zealous for the honor of God. Ingon si Jesus Christ, kini mga tawhana, we respeto. Tanawa, nagnegosyo ra sila diri. Niyari lang sila diri pag unsa gibuhan ni Jesus, iyang gipambalintong ang mga lamesa tanan paglabay niya. Ayan, wa mo'y batasan. Wa mo'y paghatag og maayong dungog, maayong pagtan-aw diha sa my house is going to be called a house of prayer. He was zealous for the house of God. We need to be zealous. Amen? Zealous for the honor of God. When you do something, when you do your business, do it in an excellent way. I am zealous for the honor of God. Wala ko nagnegosyo para lang magnegosyo. Ako nga tagag maayog dungog ang Ginoo sa akong negosyo. Hello? That's why you pay bills. That's why when you say deliver on time. Amen? Because it's not about your name, it's about the name that you carry. And the name you carry is the name of Jesus Christ. Are you here with me? Be zealous for the honor of God. When you put God, when you honor God, He's going to honor you. He will be the one to bless your business. Probably your business is struggling right now. It's not bringing honor to the Lord. Are you here with me? And there was I thought Kristiyano siya. Tanawa. Musulti kingon ani, giusab niya. Gihatagan ko lower value. Pero mauni kay pabayad, and it's not bringing honor to the Lord. He said, he who treats me with honor, I will treat with honor. Mauni kay ingon nga kinalang makatunta every day. Because this is not just about a breakthrough, but this is about everyday life. Living under the blessings of the Lord. And this is a principle in the Bible. This is a principle that God, a system in the kingdom of God. Amen? In everything you do, let God be glorified. I have that passion. I have that passion to do everything for the glory of God. Whether it is small, Paul said, whether it's eating or drinking, I will do it for the glory of God. Tanan akong buhaton alang sa kahimayaan sa Ginoo. Amen? Wherever you go, even if nobody is watching you, you will do it well. You will do it well. Because the zeal for the honor of God is there in your heart. Bisag way nagbantay, bisag way walay ni upload nimo, I'll do it for the glory of God. Amen? Atong victorious women, no? Ako sugod magito sa kanang
uh, the thought just started in me. Pagplano, bisan pa sa mga speakers, bisan pa sa pag-organize sa setting and things like that, I put the pressure in myself. Pressure ko, I want this well. I want this well done. I don't want this to be a haphazard thing. But this is for the glory of God. And everybody say, Amen. So Phinehas now. Di lagi na ako mahuman lagi ni. Di lagi na ako mahuman. Kutob rin ko diha. Okay. And honor turns away the anger of God. Ang honor turns away the anger of God. You know, when Abel, ingon siya sa Ezekiel, ingon siya sa, balik sa ito, Numbers 25, mo na sa pastor, tiwasan lagi ito yung honor. Wow, di matiwas. Numbers 25:10-13, the Lord said to Moses, Phinehas, son of Eleazar, ay paasa na to. Diba? Let me check. What? Wait. Oops. Okay. Wait. Wait, I cannot see. Pakadali, How honor pleases the Lord. It turns away the anger of God. Ingon ang Ginoo. Ingon ang Ginoo. Si Jehovah misulti kang Moses nga nagaingon si Phinehas, ang anak nga lalaki ni Eleazar, ang anak nga lalaki ni Aaron, ang saserdote ni. Kay apo lang siya ni Aaron. Nagpahilayo sa akong kagligot-got gikan sa mga anak sa Israel nga niana siya nangabugho. Ang term nangabugho. Nangubugbuban sa akong pagpangabugho sa taliwala nila. Sa ingon ni ana, mao nga wala ko pag-ut-uta ang mga anak sa Israel sa akong pagpangabugho. Busa ingon mo, ani karon nagahatag ako niya sa akong tugon sa pakigdaay. Gihatagan siya covenant sa Ginoo. Yan siya covenant of priesthood. Yan siya kung mahimo nilang alang kaniya o sa iyang kaliwat nga musunod kaniya ang tugon sa pagkasaserdote. Yan siya, I'll give you a covenant of peace, you Phinehas, because you're zealous for my honor. I'll give you a covenant of peace. I'll give you an everlasting covenant of priesthood. Tanan ni mong mga kasunod, mahimo silang mga pare di kanako. Pero si Eli, sugod karon, kutob ra ka diha. Tungod kay gi-honor nimo imong anak kaysa kanako, kutob ra ka diha Eli. Wa gani matigulang ninyo, mga matay mo nga bata pa. O magpakalimos mo, magpakiluoy mo para lang mo makakaon. Ingon siya, because you have dishonored me. Pero si Phinehas, ingon siya, I'm going to give you a covenant of peace, a covenant of priesthood. Okay? He said a covenant of peace. And what is this covenant of peace? Ingon siya sa Ezekiel 34, I will make a covenant of peace with them. And they may live in the desert and sleep in the forest in safety. Ingon siya, bisag sa desierto, magapanalanginan ka mo. Ingon siya, bisag mo ato mo si forest, matulog mo, kauban ni mo ang kayupan. Grabe, no? Ingon siya, di kayo labdas mga kayupan. Because I'm giving you a covenant of peace. Dili ka hilabtan sa mga mananap. Bisag naka sa desierto, maka-enjoy ka o plenty. That's the covenant of peace of God. Yun siya, I will bless them and the places surrounding my hill. I will send down showers in season. There will be showers of blessing. The trees of the field will yield fruit and the ground will yield its ground. The people will be secure. That's the covenant of peace. Yun siya, I'll give you a covenant of peace.
You will have harvest at the right time, okay? And then he said, covenant of peace and the covenant of priesthood. Wala gihatag sa Ginoo. Okay? And then number 5, last. Honor pleases God. Ang paghatag og dungog o dakong balyo sa Ginoo, magapadisi dungog sa Ginoo. Amen? Like for example, when you come to church, you come here to honor the Lord. Did you tama late? Hello? Are you here with me? Okay? I will dress up. Why? Because I will be in the presence of God. Di kay kung kanusa ka ni Simba, usa ka nag-dress down. Pero kung meet ni mong mayor, dress up ka kaayo. Are you here with me? Pero pag Simba, nakachinelas ra ka, naka-shorts ra, okay ra. Di okay, oy. Ang imong gialagaran, Ginoo. Are you with me? Ang mga pastor gani, ang mga priests, karon dress down naman yun ng murag go. Dress down. Pero ingon sa Bible, dili. You wear your priestly garment. Unsa man ang priestly garment, nindot kayo nga sinina. Are you here with me? Okay, honor pleases God. Si Abel, nag-offer siya sacrifice. Gi-honor niya ang Ginoo. And was God pleased with his sacrifice? Amen. Because Abel honored God. How? Through his sacrifice. Pero si Cain, ikaw Cain, wala na ko kay bili. Why bili ang imong pagdalag offering nako? Okay, mauna nga. Ang tanaw niya ni Abel, si Abel gipanalanginan, pero si Cain, wala. Noah, ang unang gibuhat ni Noah after the flood, unsa iyang unang gibuhat? Nag-offer siya. Nganong nag-offer man siya? I'd like to honor God. I'd like to thank God. Okay? Akong hatagag pasidungog ang Ginoo. 1 year, lockdown me na ami dito sa Arco, pero ang Diyos nagapanalangin ka nato. Di sa ta mukaon, di sa ta magparty, mag-offer sa ta, i-honor sa nato atong Ginoo. Amen? A life of honor will change your life. Bible said, he who honors me, I will honor. Di gyud mahumandag usa ka walira. To be continued na. Because this is a lifestyle that we need to develop. And everybody say, Amen. Dili lang breakthrough to breakthrough, kundi every day there is a blessing in our lives. Learning to live under the blessings of God by doing the system of God. Amen? Let's all stand up and say, Lord, forgive us for the time that we have dishonored you and we have dishonored those we need to honor. Father, forgive us. This day, we make a decision to honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Do we have an announcement? CE this coming Wednesday. And Cutting Edge Fellowship this Wednesday, Thursday, Real Men, Friday, Young People. Okay? Let me bless you, Father. Thank you. Your people are blessed. They shall live in honor. They shall understand and let it grow and brew inside of them, God. That in everything that they do, they're going to do it in honor of you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God bless you. Your success starts on. And every believer is saying, go and be a disciple maker. God bless you. Can we have music, please?